Ang kaaway sa Ginoo dinhi sa kalibutan mao ang mga tao nga saman maalamon, kanang mga tao nga tag-as og kinaadman, mo ginay kasagaran nga kaaway sa Ginoo. Mao na si propeta Jeremias dinhi sa unang pagbasa, naghisgot siya mga kaaway nga buot mo patay niya, nagplano nga siya patyon. Kinsa man ning mga kaaway niya? Ang mga pangulo rasad sa katilingban sa iyang panahon, kadtong pangulo sa mga magtotoo, kadtong mga pangulo sa nagsunod sa balaod ni Moises, maoy buot mo patay ni Jeremias. Nya sama sad ni Kristo, kay kaning mga propeta mura man ni sila nagpakita ba unsay kinabuhi sa usa ka Mesiyas nga umaabot. Pag-abot na ni Kristo nga siya na gyud mo gipanagna sa mga propeta, mao gyapon nahitabo. Ang kontra ni Kristo kanang gasigig tuon, kanang gasigig ampo, sama aning ni ang gawali karon. Og kamo dihang na nagbrunda nga ang naong naasimbahan. Mautay unang kontra ni Kristo. Di tinuod, kita mong tao nga nagsigig sugal, sigig inom, nya warbay kwarta, dili mo maglagot. Ganabang sige lang inom, sige standby, mangawat pa gyud, nya mga maldito makaistanan, maupay tighimog kadaot sa katilingban, di mo maglagot, kamong nanimbahay din hiron. Dili? Mao ka na. Mao na, maglagot yun mo. Unya, ningon mas Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, mao man na inyong gibuhat nga rin ako. Unsay inyong gibuhat sa mga gigutom, sa mga way balay, sa mga giuhaw, sa mga tao nga mga sinalikway, kinsa man ni mga tawhana, kana sila. Kana mga sigag mata, ang sigsuyop, sigpangawat, mag-standby, mao man na sila god. Ang labing ubos, mga binilanggo, mga ex-convict, kanang gikang laya sa prisuhan, nga balik-balik lagsod sa prisuhan, mao na sila labing ubos, nya maglagot man ta na. Mao na, naglagot na ta ni Kristo. Nya mao ra ba na gianhi ni Kristo? Ingos Kristo, mianhi ko para sa mga makasasala. Nanawas Kristo, naglagot bagod siya, wa si Jeremias, wa sad, gitawag ni siya og pagpaubos. Muna si Kristo, wa siya gitawag og formal education. Wa siya mo pili og mga ginikanan nga dato nga makapaeskwela niya, nga makahatag niya degrees diha sa mga formal institutions of learning, sama ning ato mga universities. Wa sad siya muagi ani, kay naa man dinhi ang kompetisyon. Kusog kay ang kompetisyon dinhi nga butangan dayon kag valedictorian, salutatorian, first honor, nya ini ka college, summa cum laude, magna cum laude, ana, nya inig pasar sa, inig take sa board exam, top notcher, ana. Nya naa ka aning baong mga degrees, nya siguro man gining makuha ni Kristo, kay siya goy Ginoo, siya goy kinabrightan, perfecto na niya tanan. Hindi, sige siyang summa cum laude, hapa-hapa na mga tao niya. Moingon rin, ang Mesiyas, bright kaayo. Bright yung kayong Mesiyas. Nya dili gani ka bright, dili gani ka master sa mga pagtulunan, tinunglo ka. Bugo gani ka, tinunglo ka. Kay ang Mesiyas, bright. Mao na diri ang mga Pariseo, niingon dayon ang mga leaders, Parisiyos, mga sundalo, nituo sad mo anang tawhana? Nailad sad mo niya? Pagtuon mo sa balaod, oy. Ana, why propeta nga matao magikan diha sa Galilea? Sakto man sad sa tuning balaod ni Moises. Nya sila kay mga Pariseo, master man kay na nila, gagnay pa lang silang bata,
gimaster naman na. Motong nigamit diri sila og example, ingon sila, naabagoy parisiyo, naabagoy usas atong pundok, pasabot mga educated people, naabagoy nituo ana niya. Na nitubag man os Nicodemo, kanis Nicodemo usa sa nis mga tinamod kay nga mga parisiyo og leader. Niingon man sa diri Nicodemo, time sa ragod, dili ba ato man ang balaod nga di ta maghukom sa usa ka tawo nga sad-an kun wap-an nato siya maatubang og mahusay og mahibaw-ag unsay iyang ila sa dayong giingnan. Ikaw otro sa ka, wa sad ka kahibaw, pagtuon. Di ba? Pagtuon mo na si Kristo, wa magtuon. Muna ka na yung mga anak, ug dili gani naganahan mo tuon, di naganahan mo eskwela, ayaw pugsa. Hangtod na lang inyong kasabaan, aron lang yun mo eskwela. Diha sa formal education, kusion pa, bunluton pa, kay pa-eskwelahon yun. Nga buangon mo. Unsaon man na, sunda si Maria, wa mo pa-eskwela ni Jesus dito sa formal education, kay wasan sila'y kwarta, pero unsa may gibuhat ni Maria ug ni San Jose, gitudluan si Jesus unsaon pagsunod sa Ginoo, labi na gyud aning pagpaubos, ang pagka mapaubsanon, kay kasagaran sa mga dagko grado, sama ni nagwali, mga mapahitason. Ang kanang mga way grado mo na magsigingon, yes sir, yes sir, kani buhatan ni, yes sir, yes pader, yes pader. Unsam na imong gibuhatan? Ay sorry pader. Pero suway ko nung pari, okay, kani pader, mo ni buhata, kani buhatan, tamparuson, tanoon ka, wa ka kay bawang pari ko din eh. Di abitay usa ka pari nga nalipat ang atong, kuan ba, ang atong, kaning, nagmisa kog usa ka parokya, niya ang parish priest dito kay, namot din, siyagikan, gasulob lang ordinaryong t-shirt, wa man say plano, tingito siya mo konselebrate nako, niya nag-short, nagsinilas, nagsigarilyo dito sa kilid sa simbahan. Ana ba? Nangita deg si Arne sila Edgar, ana si Edgar dito si Danny. Ila deg ato Brad. Asa si Arden he Brad? Isa pangutana anang guard ay kung pangutana kay ako'y pare dire. Oh, padel, sorry kay padel. Ana pag-blaze ko kuno nila baho kuno kay sigarilyo ang kamot. Pero taas man to siya kuan, taas man to siya og kanang grado. Masuko siya na bisag pangutan-on lang, amura na lang siya og guard. Sa taray guard ay. Mangutan ato kay mao tin hibaw hayan siya. Ako'y pari din he. Buangon tong pari. Way pagpaubos ba? Bisag kamo, kamo diyang mga arang-arangan, labi na mong sige palit og slot din he. Kamong dagko kay napalit nga slot. Unsa man mo mapaubsanon mo, mapahitason. Kung mapaubsanon ka, mubalik yung kagpalit og slot. Pero mapahitason ka, maingon din ka, husto na nay, kadako na sa akong napalit ha. Di pa naigo, ang lain na sa doy. Sige lang ko, mana. Sakpan na yun. Diba no? Mau na. Kaya kung mapaubsanon tantanan, makaamgo ta, matod pa ni Propeta Jeremias, ang sa to iyang gisulti dire, nindot kayong pagkasulti ni Propeta Jeremias, pakitaa ako, inigpanimalos mo kanila, kay gitugyan ko naman kanimo ang akong kinabuhi, ang akong mulo. Tuatanan gitugyan ni Jeremias sa Ginoo. Si Kristo sad niingon sad, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, og ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, aron usaragi imong treasure mao ako. Muna ingos Kristo, kung kamo mahigugma sa inyong balay, sa inyong kwarta, sa inyong alahas, sa inyong amahan o ginahan, sa inyong mga anak, sa inyong mga igsoon, sa inyong bana o asawa, mahigugma mo nila, labaw ka nako, dili mo angay nako. Mo na siya. Kanang mga mapaubsanon, unsa ra man ginaas ilang kasing-kasing ang Ginoo. Okay. Pangutan-an na imong tupad na kinsa maroy gihigugma nimo, ang Ginoo
o kanang imong gihuptan karon, kanang imong balay. Kamo sa inyong gigugma, ang Ginoo ang inyong kwarta. Sayon na kayo na ilhon, uli sa inyo, nahibaw-an nimo nga gisunog inyong balay sa inyong silingan. Masuko ka dili. Masuko gani ka, mas gihigugma nimo imong balay kaysa imong Ginoo. Simple ra gyud kayo. Si Maria o tanawa, ang iyang anak gipatay siyang atubangan, nasuko si Maria wa. Nasuko? Oh, pasabot wa siya mahigugma siyang anak labaw sa Ginoo, mas gihigugma niyang Ginoo. Mo na nga doon natay pagampo, masihan ako balik-balik, matuman ang imong pagbuot. Kinsa mang pagbuot? Sa amahan. Kay amahan namo, god ingon ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon diha sa langit. Nung nang di gina malangit, kanang dali kayong masuko. Kay kanang masuko, sama sa daning nagwali. Aday ako lang sa naangko noon, kay may sa namang kaibaw mong impirnohonon sa ni. Kanang masuko, iya namang gustong ipatuman ang iyang pagbuot. Oh. Naabiyay daghang panahon nga ganahan kitang masuko, labi na gyud og di matuman ang atong pagbuot. No. Kamo ko digulis inyo, kapanghipos mo ha, inigmata ninyo, pilaan ang inyong gihigdaan. Inigmata, igabot nimo to ang imong anak dito, gasigi nagtulpok anang cellphone, nya wa gani ka panghugas, gabadlis panglaway dinhi ani, sige nagtulpok anang cellphone, wa gani ka panghilamos, itong animal kag sige kag duwa dia. Unsa man ni ka? Mana man kano? Nya gikan ka dinhi simbahan. Buangon ka. May kay kadining ampo-ampos Ginoo, lohod-lohod, kuyog aning pare, wa ra ba ka mohog kuliktasan? Nya inigabot nimo sa inyo mga saba pa ka na, samot jud ka impierno. Pero dako-dako ka gihog kulikta, nya mohapit pa jud ka tug palit og slat. Sige, pangasaba lang dito sa inyo. Di gyapon na pwede. Gyapon pwede. Tig pakaron ingnon ka. So mo na magpaubos gid ta. Moangkon ta nga wa gid tay mahimo. Matod pabitaw sa atong tubag sa Salmo, sa tay atong tubag, nanindot sad kayo paminawon. O Ginoo, Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Nagadangop ako kanimo. Bitan na din kung gamay na gyud kay taghalin sa atong slat, ningon ra gyud ko, o Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ingon din Ginoo, sagdi lang ugma mahalina na sad ka. Ana na sad. Salamat Ginoo ay halin usa ka slat. May nalana. Di ba? Kaysa wa gyud. Na dako-dako na besting halin. Pila na. Ang atong paraspista sus BF 4,703 na atong halin. Oh, kakpak. Yes, saghana na ni. Ang ato sang dopes nanay 921 kaslats ang halin. Oh, bakpak yapon. Kunang kada mo palit ka ni dako na ng grasya niining panahos pandemic. May na lang ni kaysa siging pahimo ana mga poster, display na imong naong para lang kabutaran. May na lang ni ang malit ka or siging himo ana mga armas aron igubat lang, ipatay ana mga isikataw nato. Mas may pa ning palit mog slat. Kaya nga naman, ato ning idapat sa mga proyekto dinhi sa simbahan, mas makapalambo sa kahiusa, sa pagtuo, o paghigugmaay. Kadako ni anang maong investment, anha ka mo invest anang imong negosyo, para dako kag income, maglakaw-lakaw din ka nga tibok kalibutan, so din ka na mga 5-star hotel, 5-star nga mga restaurants, kaon ka ng porting mahala nga usa lang ka kutsara tag 1,000 na ang presyo, kaon ka na sus ganahan ra ba sa kuana mo maimpirno ta ana oy may pag-ipalit lang nimo slat nya kaon na lang kag kanang inununan nya utanan na nimo kamunggay inka maon lang ni mantinil gitag kaon kay aron dako tag mapalit ngadto ana ninduta na no.
Wa mo na mo nindot nindot kayo. Na salamat sa ato mga kaigsuunan nga namalit niining ato mga gipamaligya dinhing paras kaluwasan dinhi sa yuta o kaluwasan sa atong kalag. Matod pa ni Nicodemos nga pag-adto niya sa Ginoo kay ni sekreto ni siya gadto unsa iyang gipangutana niingon siya unsaon manako pagkatao pag-usab nga dako naman ko di naman ko makasud sa tiyan sa akong inahan. Niningon des Kristo pag istorya nila magtutudlo kas balaod di ka kasabot aning akong giingon magpakatao ka pag-usab. Unsa man ang pagpakatao pag-usab nga nasabta na ni Nicodemo moning di na siya mo accuse ni Kristo. Unsa man ang pagpakatao pag-usab wag tango nato ang atong garbo ug magpaubos ta. Pasabot kinahanglan nga mahimot ang bag-ong binuhat kanabitang bata nga bag-ong gibuhat or bag-ong gianak wa gid nay garbo hubok gid na siya nag-agad ra gid siya sa pag-atiman sa iyang mga ginikanan ug sa nagmahal niya wa siya paningkamot nga siya maoy modepinsa niya ang iya ra gyud kung di na gani nindot hilak niya kung nindot katawa. Di ba? Niya ang hilak sa bata makapatandog sa kasing-kasing ngunang inighilak ato din siyang atimanon. Gamhanan kay nang hilak sa bata inighilak ana matago ng ginikanan bisag unsa ka kapoy. No? Niya inigkatawa sa bata pagka nindot sad hasta gud pari mukatawa gud bisag gisapot kay gamay kay kolekta basta ang bata mukatawa. Maingon din ang pari, ala ka cute. Ano? Maghimo sad ko. Nindot kayo makawagtang sa imong kalaay kanang imong stress nya katawaan ka ng bata nga kanang di pa ka maumulakaw nya mag-smile nimo pagka nindotan. Pero kanang imong tupado, lingi bisag mo smile pa kapoy kay naong tanaw. Nga naman, kay mga mapahitason man na, liwat man na aning gawali, arang-arang ning jotay ning ga-serve tingali dire. No, kay mga mapaubsanon pa ni. Pero kaning nagwali, so, tagsaray mo dahi, ganis naong. Pero nabaya sa'yo magpa-picture na ako. Picture ta pa de. Lipay-lipay lang sa taon ko. Gidaginot pag taon ning naong nako. Pero ako lang sa paningkamutan, na isurrender ko ni Ginoo, akong naong. Nga pinalitay magslat lumba tag pinalitay gatuo magpalkansi ko ninyo palit sa kog ako kamura di ay mo imusod og langit kamura di ay mo angkon nga nakatampo ko ani kaniya to mga project dinhi sige man kog palit dinhi og slat og pananglitan og mahimo na kong pari nga ordinaryo adto lang ko magpuyo sa amo sa kahugan. Magbalikan ko din moingon jud ko nga ani kapalit sa kog slat ani ana ba niya magsungkod na dinapit kalakaw nga pader bantay na pader kay libaong na di naman kakita mao di ay libaong basta kapalit kog slat ani nangamatay na in taon to sila katong akong finance council nangamatay na in taon to sila tong ako dihang mga PPC sa ikaw pa din sa hapit na sad di ba hisgutan magyan nato yung katong akong singer kada buntag kistuingan ato isa di araman to gapuyo dool sa simbahan isa malimot naman na tiguang sa basta nato nindot kay tog tingog asa naman to isa ay si anhing kuan pero mahinumduman kita ana kay nga naman palit man ka kanang kapilinya kadaghang muklim ana sobra gud na mga 19,000 sa ato lang na record sobra 19,000 ang nagsigig palitan niya karon napunan pag mga almost at mga 10,000 mga 20-30,000 katao ang nagtabang og sigig palit og slat ana kadaghas mo claim ana di gyud kaingon sila sa Monsignor Ruben ako'y gatukod ana ako'y nagpatukod ana hilas kay paminawon pero hibaw jud ko nilang Monsignor Ruben Father Lindon og mga waf naagid ang kanabang na humble down ming tanan hasta nos mga tao hasta ni Mama Mary no
ug wapas Mama Mary di kita makakuhag ingon ani. Kaning atong mga kasinatian ba makapahimo unta natong mapaubsanon. Mao na dinhi kada nato himo aning nobina, mag-anam unta tag kamapaubsanon, mag-anam unta tag dawat nga ang Ginoo ra gyud mao'y makahatag sa tinuod nga kamanduan ug kabubuton, dili ta magbuot-buot. Mangluhod para sa atong nobina.